Ang unang requirement aron ta makasulod og langit mao gid ay ang pagpaabot. Magpaabot ta sa pag-abot sa Ginoo 24/7. Gilingi ay mong tupad ing na nagpaabot bakas pag-abot sa Ginoo. Ay usahay daghan kay tagipaabot atong bisita gikas abroad, ang atong sweldo, ang resulta sa atong exam, ang pag-graduate sa mga anak sa college, nga mas stable na ang mga anak, daghan kay tagipaabot nga wa gyoy relasyon sa atong kaluwasan. Way relasyon sa pagsud og langit. Paabot nga mahalin ang yuta, paabot nga mahurot og palit ang slots. Ana, pulos-pulos kini siya paabot nga dili kayo related sa adtos kinabuhing way katapusan. Ang nindot ding paaboton nga moabot si Kristo sa atong kinabuhi. Matod pa sa unang pagbasa, ang kaalam sa Dios nga mao si Kristo anaara sa atong pultahan. Unya inig kabuntag kuno, inig mata nato, ato dayon siyang pangitaon. Aron makaplaga nato siya, dili lisod pangitaon ang Ginoo. Karon unsa may sunod nga requirement aron makasuod tas langit, gawas nga magpaabot ta, kinahanglan di ay dili mapawong ang atong suga. Kinahanglan magsiga ang atong suga. Ing kapader, ang among suga dito sa amo, electricity naman, dili naman katong lana. Dili na mo'y suga ng pag-asabot sa Ginoo. Ang atong pagtuo, paglaom, o paghigugma. Kana mang tulo mo'y makapalangit nato, pagtuo, paglaom, o paghigugma. Kinahanglan di gid na mapawong, inigduol sa Ginoo, siga gina siya sa ato pa buhi ang imong pagtuo, paglaom o paghigugma. Panalitan, niabot ang Ginoo sa inyo, siga kaig mata, daghan kayog patik, niya gigutom, niya warabay balay kapuyan, gusto anha mo puyo sa inyong balay, bisag mga usalang kasimana. Ang saman, imong dawaton o dili. Kinsay mudawat, tasang kamot. Mawa na. Pawong na ang inyong pagtuo, paglaom, o paghigugma. Kaya niingon man si Kristo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rinako. Mawa na. Wa na kamutuo ana. Wa na sa kamahigugma ana. Wa na sa kamulaom nga mauna si Kristo. Sige, usbo na kong pangutana, naay mo abot sa inyong balay, siga kaig mata, daghan kaig patik, mao paglaya gikas prisuhan. Kinsa may mudawat ninyo aning klasihas tao, ta sa kamot. Sa choir to ay upat ka buok nga ni isa, dinhi wa gyud bisan usa. Ang tawag ninyo sa Ginoo, aning klasihas mga tao, mga danghag. Mga danghag. Foolish. Dili wise. Nagpaabot tas Ginoo, pero lahi ang atong gipaabot. Muna, ikaduhang requirements. Nga ikatulong requirements, kinahanglan mukuyog taniya, inig-abot niya, kuyog gidayon. Kay maawahi gali tagamay, niya isira ng pultahan, ang Ginoo di na kailan nato. Una, inig-abot gid niya, kuyog dayon. Unsa man ning sitwasyon na, panalitan, moingon ang Ginoo, stage 4 cancer na ka. Unsa man, gusto pa kang maayo o mukuyog na kas Ginoo? Mo struggle pa ka, pakimo pa ka, anatanan, aron maayo ka o mukuyog na kas Ginoo. Kuyog dayon.
Ayaw agtanga ang imong pagtuo. Kay matud pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, bisag mamatay ta basta kuyog nato sa Kristo, mabanhaw ra pud ta ug mukuyog ta niya sa wala nagyoy katapusan. Nya nganong mahadlok man kang mukuyog sa Ginoo, sige magyog kag pakimo diha bisag stage 4 na. Ayaw na lang. No. Mas may pa kanang imong budget pakimo, ipalit tala na nimog slot. Ngano man? Kay pinaagis imong pagpalit og slot, dunay mabulahan nga mga tao nga mao ang simbahan ug ang mga nanginahanglan. Unya, unsa may mahitabo nimo, mabulahan sad ka. Kay matud pas Ginoo, unsay imong gibuhat sa imong isig ka tawo, mao sad nay imong gibuhat nako. Ang sukdanan nga imong gigamit sa imong isig ka tawo, mao sad nay sukdanan nga imong gigamit na akong gamiton nganha kanimo. Nabita ko'y kaila nga dato kay ni siya, pero nasakit og cancer, colon cancer niya. Wala, terminal stage na siya. Nainibisita niya nga iyang mga higala niya pagka siging istorya-istorya, na overheard niya, samtang gahigda siya, ga-istorya, gahinunghungay itong iyang mga kailang ni bisita niya nga ang usas ilang mga kaila imbargohonon ang iyang balay og yuta kay naa siya'y datahan nga wa niya mabayri worth og mga 500,000 kay dato man ning ilang lugar, dinagko sa ni ilang bayronon. Nya pagkakuan niya ani, pagkadungog ani sa katong gahigda nga stage 4 cancer na, ningon siya, ayaw lag kabalaka ana sis, to ako'y akong time deposit, ako tong ipaterminate para mabayra nimo ang imong kanang bayronon. Pagduaw nako didto, kay akong gihilugan, nakita kay suod man sad mi, nakita nako, na istorya nako ang pipila nga iyang amiga niya, niingon ganitong usa nga, dili ko ka tugkad sa gugma aning bayhana namo. Kay bisag siya hapit na mamatay, nakahuna-huna pagyud pagtabang sa among usa sa among mga close friends nga dunay panginahanglan financial. Kinsa ninyo dinhi nga kanang gailog na kas imong ginhawa nya mohatag pagyud kag 500,000 ta sa kamot. si Kristo moabot sa dinato pinaagi sa mga tao nga dunay panginahanglan, the needy. Kita gani din na maligya gani tag DSAP, investment slot ni, tag 500,000, lagsik man kay mo glawas, wa man mamalit, no? Kana pa bang maghingutas na ka, palit ka? Listen, no? Pero kung lig-on ang imong pagtuo, paglaom o paghigugma, di gyud ka magpanuko sa pagbuhat ani. Nga igsoon, si Kristo misaad og kinabuhing way katapusan para sa mga tao nga andam nga mosugat niya, nagpabiling buhi, nagdilaab ang ilang pagtuo, paghigugma og paglaom. Matud pa sa atong tubag, sa atong salmo, sa atong tubag, ang akong kalag, giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Inikamatay na nato ang mahibilin, ang buhi, maugyod ang atong kalag. Ang atong kalag, mauna ang tinuod natong pagkatao. Niya, kay buhi pa man na siya, nangandoy siya sa Ginoo. Kasamtang buhi pang atong lawas, sigihan natong hatag o Ginoo ang atong kalag. Aron ini kamatay na sa lawas, kay mamatay man gini atong lawas, wa may magpabilin aning buhi, ang atong kalag diritso dayon matud pang San Pablo, sugat sa Ginoo, iisa tangadto sa katihinatasan bahin saging harian sa langit. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna ba imong tupad? Ingna musugat tas Ginoo sa dili madugay. Ingna.
Importante kay na nga makahibaw tang musugat kita sa Ginoo. Basig tuo mo nga dili kita makasugat sa Ginoo. Mga matay ra kita. Mao na nindot kayo nga dunay buhi nga pagtuo, paglaom ug paghigugma matag adlaw aron sa dangatong isig katawo mahimo sang buhi ang ilang kinabuhi pinaagis atong paghigugmaay o pagtinabangay. Manindog ta atong ipadayag ang atong pagtuo.